Duha ang patay human gidunggab sa sospek nga gituhang sabog sa illegal nga droga. Ang hinungdan tungod giilugan og bangko. Atong sero ng dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara sa mong insidente, 10 anyos o 22 anyos nga lalaki ang nakabsan sa ilahang kinabuhi uman gipatay sa 25 anyos nga lalaki sab sulod sa computer shop sa Santo Tomas, Davao del Norte tungod giilugan matud pa og bangko. Dalawa yung sinastak niya, sir. Patay ng dalawa, sir. Mao kini ang video nga nagkalat online. Ang maong lalaki nga nakaitom nga naghubo pa at tubangan sa mga mirespondeng pulis ang gingong sospek sa pagpatay sulod sa usa ka computer shop sa Purok 3, Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte, Lunes sa kadlawon. Hinuon, dali siyang naaresto sa kapulisan. Pagsulod sa mga pulis sa computer shop, nagbuyod na ang patayng lawa sa 10 anyos ug 22 anyos nga lalaki. Nagkayagaw na sab ang mga computer set. So kaning suspetsado, niaboto ni dito sa computeran nga hubog. Human, nasuko siya kay gipulihan lagi daw siya siyang lingkuranan. Kaning minor dunggab niya sa screwdriver na isamad sa likod, sa dughan o sa ulo. Nang kaning isa po, ibunalan po niya kaning fire extinguisher. Nagtuo ang kapulisan nga lango sa illegal nga droga ang sospek base sa ilahang nakitang sintomas. Makita nimo nga murag wala pa na huwasan sa iyang pagkasabog. Ato ang kuan siya interview ay nag-influence siya po siya nga mogamit og shabu. During sa pagdakop nato siya wala pa tinagkuha nga shabu. Dili po nato siya undergo practice kay nga reason niya sa iyang kaso kuan man murder man. Dili man related sa droga. Nagbilib da kay sa kadaghan nato mga nadakpan kaning nagagamit og illegal nga droga. Ang porma niya, ang panga niya, makita gid mo ang actuation sa kaning mga kuan niya. Mga gestures ang lawas kung ang tao nagamit og droga, siga kay mata do ng panga sila kagot. Gipasakahan na og kasong murder ang sospek. Wala ano sab kini miluwat og pahayag. Sa karon nagtingkagol ang sospetsado sa Santo Tomas Police Station. Sara. Kay daghang salamat, John D. Esteban.